Tan-awa ang imong mga binhi ug usab ang mga binhi sa imong mga igsoon. Tan-awa ang napulog duha ka mga tinunan sa kordero. Kinsa gipili aron mga lagad ngadto sa imong mga binhi tungod sa ilang hugot nga pagtuo sa kordero sa Dios. Ang ilang mga sapot nahimo nga maputi pinaagi sa iyang dugo. Tan-awa ang inyong binhi ug ang binhi usab sa inyong mga kaigsuonan. Human milabay ang upat ka henerasyon diha sa pagkamataron. Tan-awa ang tubod sa tubig nga hugaw nga nakita sa imong amahan. Oo, gani ang suba nga iyang gipamulong ug ang kinahiladman niini mao ang kinahiladman sa impierno. Ug ang mga gabon sa kagitngit mao ang mga pagtintal sa yawa, diin nakapabuta sa mga mata ug nakapatig-a sa mga kasing-kasing sa mga katawan. Ug midala kanila ngadto sa lapad nga mga dalan nga sila mamatay ug malaglag.